Adlaw karon nga Miyerkules sa pitsa 18 sa buwan sa Hunyo 2025. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Timan-i nga ang nagpugas og jutay mag-anig jutay. Apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan mohatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto og dili magbugotbot ni magunahuna nga gipugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. Og makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan. Nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong gikinahanglanon. Og sobra pa gani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan. Mahinatagon kaayo siya sa mga kabos, og nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Og ang Dios nga maoy naghatag og binhi sa magpupugas, ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan, og magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagka manggihatagon. Kanunay siyang magpadato kaninyo aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon. Ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Ayaw gayo dinyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo. Ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga o sa mga kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang inyong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. O kung mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga o diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo, nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka, sulod nga to sa imong lawak. Unya, takpi ang pultahan. Og pag-ampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Og sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.